Majung bunta guys. Ako na po ni si Charitable Vlog guys. Welcome to my channel guys. November 23 ron guys. Unja kay wala man may duty ba sa Martis guys. So nara ko sa balay. Di among bibi guys oh. Garon kay among bibi guys. Di ami sa likod sa balay sa akong mama guys kay lamig diri guys kay hangin-hangin nawa guys oh. Ang palibot guys green. Diyan ay daghang mga gabi guys oh. Gilampasan sa kumama guys kay kanang kuan na guys baga na kayo na gilampasan guys kay baga na sa ngatanan niya daghag kanang udlon man na siya guys nya di ami aring likod guys galingkod-lingkod among bibi guys oh gakamang-kamang guys di ami aring likod guys niya among likod guys green kayo guys oh ang palibot na guys oh taong mama guys ni guys oh umilingaw guys diara mere lingkod-lingkod ayo dia bibi kay makuan ka mahagbong ka lagi dili ka kaabot ana di ka kaabot di ami mga alaga guys oh nami mga alagang dugis na dara guys oh kani guys dili bebe kani guys si Sky ang nga niya niya tugon na siya namog Sky kay naana da mga bata og Sky hi Sky lana Sky dili diha bebe kay pakon kanila bebe dili kani guys si Karen hi Karen diya kaning usa guys kaning naipintik-pintik guys muna si Baybor gitawag na siya mo Baybor guys kay sa kadaghan nilang igsuon guys siya ray survivor mo nang Baybor among gihingan niya kaning usa guys si Kubi iro na sa kong manghod guys kay ito naman sila sa Cagayan ga puyo guys gibilin siya diri sa ako ang mama guys mo na si Kubi. Yeah. Kani si Baybor guys. Anak na ni Karen. Muni yang mama si Karen. Mga nindot kani siya mga kuan guys. Dili man ni sila askal ning kani si Karen guys. Murag naa sila na sila kanang lahing sana oy. Kay taas man nga pagkairo. Muni sila guys. Muni si Cutie. Hey, uwaw na. Skaye. Lano lagi ka Skaye. Hi Skaye. Di among dugi-dugi oh si Skaye. Unja guys, di apo may mga fish. Kami fish pan. Fish pan isa kong brother-in-law guys. Diyan na ay. Ayaw be, halak ka. Tugsaw ang kamot song anak. Naay koy anak. Gasagol siya nga isda guys. Diyan daghan pa na sila guys. Dapa guys oh. Pag guys daga uban-uban ang anak ari sa likod na refrigerator ang iyahang gamit og kuan guys kanang aquarium na dahan kay siya mga isda man ani guys tapos sa tubangan sa bahay sa mama guys na dapa o styrofoam ayo bibi dapa ano nang ijang mga alaga sa akong brother-in-law guys manijang lingaw Ronnie works si Jaron guys na mga fish oh na dagang mga isda guys oh gidya man ang gilawgan ganiha guys hinay bebe hinay oh hinay bebe oh sige hinay uy Ginoo ko Lord hinay bebe Hinay be. Oy! Hinay ka maligid. Na mong bibi oh. Dita mo doon sa iro. Adto ra ta dito, balik ta dito kato si Lala oh. Na guys oh. Green kayo sa likod guys. Diyan kani guys, avocado.
Shh, dire, kani avocado ni guys. Ako'y gatanom ani guys. Dako na siya guys. Oh. Puhon guys. Makakaon ako ani guys. Hoy! Diri ra. Tura hintambo na sa fish pan akong anak. Huy, masod ka di sa fish pan bibi. Ayo bibi. Bibi masuko si Tuto anak bi. Dali bi. Na masuko do si Tuto. Gilabtan. Tuto, fish ni mo Tuto kay gilabtan ni si Tuto. Nya guys. Dali bibi. Dali ubanta dali. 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 Ato to. Ato dito. Ana. Kau tabok ato kaw agay gitumban ko nimo na dirty na agtiil nako. Lusot na ilawom. Lusot diha ana. Diri ba ay bala ka oy. Ari ko ari. Hali mama. Hali mama. Hali ni mama. Yan nami kuan guys kanang na asyutis. Kanang papuwa. Mura siya rambutan. Unya guys, diapod mi kuan, kakao. Ang gatanom ani guys ako mama na kani siya nga kakao guys, sinatag ni sa kanang kuan kanang naamang goy program si Bishop Abit Oy nga magtanom og makahoy niya. Nakapangayo mi guys sa tagaan mi niya mao ni nadaghanag bunga guys ang kakao guys kakao guys. Ya, bunga guys. Dagko na kayo na napa guys tapa guys. Na daghan guys oy. Yaday mo ang dragon fruit nga di kabunga kay naasa ilawom sa kahoy malandungan kay dapat mo na siya expose sa kuan guys sa kanang init. Yan nami mga turmeric ni mano. Luya nga turmeric guys kana. Luya ni turmeric. Kani luya ni. Kani luya. So, kani tanaman ni siya guys. Nindot ni siya nga tanaman guys kay mura ni siya og kanang bouquet inig ka mamunga siya ga aw kanang mamuwak kay pungpong jud na siya guys. Ready na nimo kuan nun kanang ibuwak og murag kasal ba ibuke. Yan siya guys kani. Pero mukahoy lang na siya guys, pero nice na siya kaayo guys. Puhon og makabunga o makabuwak ni guys. Pakit-on sa mo nako guys. Mo ni ang nakuha sa ako ang mama gabi guys oh. Dapoy saging nga cute guys. Kanang saba. Gagmay kayo nga saging. Saba ni siya guys kani. Muni gabi, ida po yung mga pinuwakan ni Mama Lubi. Pang tuno. Si Mama guys oh. Kanang kakao. Gibuwad ni niya guys. Ibabaw sa atop sa abuhan. Dapat usa guys oh. Ya guys. Na kakao buhan nilang mama ani guys gawas lang ni akong pichay guys nya ako na hingamay na guys kay kuan nag mga dahon mga stalk nya darag pichay nga sinyalan kay usa ka punuan tulo ka sanga. Mo na lang ni siya guys. Yan ako'y alugbati guys oh. Yan ako'y kalabasa. Ako na siyang ibalhin dito sa likod sila kamama guys. Yan daragaho ang ampalaya. Yan ako'y bunga lain guys. Tapos dito gamay pa. Itong tumoy. Siya. Muna ako mga tanaman guys. Mga paragayo. Ako na po ni silang igawas guys. Kay kanang kuan man guys. Mamaot man sa dog. Anira sila kanunay sa sud nay atop kinalampod sila igawas sa gawas guys para gayo guys oh sinaw-sinaw ni siya guys ito pa sa gawas gawasay na po na nako guys da kung baby guys natug magduyan pa man ni siya guys na blangkad. Okay, so
tulog. Ang mga tanaman uban guys. Mga tanaman ako guys. Na gamay ra man kumig lugar sa amoa guys kay mga paragayo na apoy mga paragayo lain guys. Kasi klase nga paragayo nga cute kayo mga dahon pidagko nga paragayo guys. Guys kani guys mo ni siya ang money tree na namunga na guys, namuwak kayo guys. Money tree mo ni siya money tree. Muna po ilaing klase nga money tree guys, makaon ang iyang bunga. Namatay to ako guys, hinatag sa pagumangkon sa mo pare sa una. Ano siya guys, buwak pero mayilo na siya kadugayan guys. Ano ang mga tanaman guys na po ko'y alugbati diri guys. Diri na ho gitanom guys, pinalit man inako niya ag stock akong gitanom na po'y kuan guys kanang limonsito man siguro ni guys na siya guys. Avocado guys avocado kani avocado ni guys. Kani siya guys kuan ni passion fruit nga pink ang color. Tamis ra ba ni nga passion fruit guys. Kani dapod mo ni siya passion fruit, dako na siya guys. Na siya ya nang laba man ko sang adlaw guys, ya karon pod nang laba po kog tiwas. Nang laba ko murag hinanger sa ukay-ukay. Ano guys, manihong lingaw rong adlaw nga tanaman daya ko ang almira palmera na tanaman daghang mga kuan sa mga ganay tanuma. Guys, kuwag mga yuta guys, kunanan panig mga yuta guys, so pakoy lugar panguag yuta guys. Yung mga tanaman kalipay ra po tan-awon guys. Ako'y gabi-gabi guys guys gabi-gabi yaday kuan kanang pang paswerte nga tanom da guys gwapa siya guys. Kani siya guys, anghan ko na ning tanuma guys kanang mini rubber plant. Gabantay ko sa kong anak guys kaya siya mulihok yung mata aron matabiyog na ko dayon guys mulihok niya guys. Thank you for watching guys, see you in my next vlog. Thank you, God bless us all, amping mong tanan.